Boy, matubang. Matubang, boy. Talikod, boy. Dito, asa? Tubag. Tubag. Ay, up. Dali, matun. Ana. Oh, dito, dito. Dudoy. Eh, ako kalabot na din. Ayaw na, ana. Dudoy, si Dudoy. Oy, wala na yung matunso. Talikod na, talikod. Tubang na. Dayon. Ala, kanina. Anak kay Maman. Wala na. Isa pang grupo re. Oy, nagbuha naman sila. Nag-ibog siya kasi. 10, 9. Ayaw, Malay. Ang balay. Libay. Ang balay ni. Ang balay. Libay. Libay. Malay. Ang balay. Libay. Oh, sige, okay. One. Ready? Dali, muna naman. Katakan. Like sa? Sige. Balay ni Bailey ba? Allah. Ikaw. Balay ni Bailey. Unsa? Klaro ha. Balay ni Bailey ba? Allah. Imo ha. Balay ni Bailey ba? Ang kwarta sa kwarto. 4. 1. 1, go. Daya. Agay. Danan pelandan. Balay ni Bailey. Ima. Ang kwarta sa kwarto. Ada. Ikaw, sa akong giingon ninyo. Wag! Ang kwarta na nasa... Go! Dool. Gaang mata. Ready, get set, high, go! Dool pa yun. Dool pa. 1, 2, 3, go! Ay, atras. 1, 2, 3. Sigaang mata. Go! Oh, daw sa easy. Sigaang mata. 1, 2, 3. Go! Go!
Five, four, three, two, one, One, two, three, go! Daog na mo dua. Laro kayong tawa kayo. Isa magi. Wala. Kukulangan, balik. Nakaon. Terus ba? Ang Diyos, oh. Ang baso din, ito. Ang bas ni Stao, Royal Rural Ruler. Nagkiro. Labi na sa itong gibati. Ay, ipaawas. Hindi na, mapagdilag. Giday, tapos day. Diyos ko'y. Pag Diyos ito. Sus, kadaghan ani. Anhi mo. Ay, kuya sa God, Melbe. Uy, muro man mong nag-picnic di. Uy. Mga bata, nagunsa mo. Kaon.